So, guys, maghiwa dahi ta diran dapita no og kanang palya. Nanguha dahi tag palya diha sayos kagon. Ato nang hiwaon. Kay ato ning ikuan ipamahaw karon. Hiwaon lang na nato. So ato na siyang putlan sa tumoy. So putlan o tungaon o pikason. Ana lang na siya kasayon. Pikaso na sad ibutang. Kuhaan sa tumoy, tungaon, ipatindog pikason. Inganaon na siya paghiwa. Pikaso na sad. So kutaon ta natong kapi. Kuha na tong kutsara kay ato ikuha sa liso sa palya. Pero wala ko biya po na tilapi ng kutsara ha. Pero bisan pagitilapan na mahugasan magigihapon ang palya kay ato man ang pumutag asin. So kuhaan ta na sa liso. So inganaon na siya pagkuha og liso. So ingana lang kadali no. Nindot kining naatay tanom kay manguha ratas palibot. Libre ra fresco pa. Kuhaan lang gina nato sa iyahang liso. Kung sa manok pa na og isda gihinahia na siya. So padayon dayta og kuha og liso. So kuhaan lang gina nato kapag arong mahumani hinai. Mura ta na sa naghinai og isda. Panguhaan na to nagtinai. Oops, ana. Kuskuson ra na siya. Nahapit na ko mahuman. Kuskuso na po na nato. Kuskuso na sad. Ana ra na kasayon. Kuskuso na sad. Di ba human na. Kuskus na sad. Ay nga na lang nakadali maghinais palya. Di napay usa. Kuskuso na sad na. Di human na. So, kana ibutang ko na diha sa lamisa nya ang akong buhaton. Nahulog man oy. Ang atong buhaton ato na nang hiwaon. Mga pisa isabin lang nato ning pagpangapi kay arong dili mo kuha og oras. Diha ato na nang sugdan diha og tagod. Inganaon ra na siya kadali di ba? Sliceon ra gid na. Di ba? Dali ra kaayo inganaon ra na pag slice. Wala na kana akong kamot. Wala na naggunit sa puluan motungab na sad diha sa atong kape. Kay kape lover man ta ani. Di man mabuhi ang atong dili kompleto ang atong adlaw di ta mga pi. So kana diha tan-awa yun sa pag-slice ug yun sa paggunit ng kutsilyo. Anaon ra na dili gunitan sa puluan. Di ba? Man na. Diha na sad. Di perting paspasa. Yun ana ra na kadali. Gagmayon lang na siya. Islayison, tagod-taguron. Di ba? Paspas kay nga na ra kadali. Simple ra kay ang life. Di ba? Ito na sandukon di sudlanan. Diha. Taguro na sad. Ingon ana ra jud na kadali. Maghiwa mo hinahiin na ninyo daan. Ingana. Di ba? Human. Hapit na ko diha na human dihang dapita guys. So mga pisa ta. Ito nga buwan sa nato na atong kape. Taguro na sad na nato. Ingana ara paspas kayo. Di ba? Ingana sad mo maghiwa. Mura sa kuan ba kanang ang chip cook na tinuod bitaw. Tiaw man na chip cook good. Di man na tinuod na chip cook. Ingana na magunit kini mo kutsilyo.
para dali nga naon na pagunit dili gunitan sa puluan. Diha gunitan sa kuan lawas. Di human na. Oh, di ba? Taguro na sad na nato. Ala sige lang gyud tagod jud. Oh. Oh mo na. Oh, di ba human na? Ana. Oh, naapa gid ay bilin daghan pa umrog ubay-ubay pa mangiday no. Ay. Na. Ya ang kanang kape isabin lang na og tungab-tungab kay kung ato nang lingkuran magkapira ta maglingkod way gibuhat ay way mahitabo. Nya busy magkaita. Kay karon kay Sunday man. Nakita na ninyo diha na Jesus the Refuge Church na ay manimba karon diri. Sumo nang nagahiwa-hiwa ko diha kay igpahumana mo og simba mangaon nami isud-an na namo ang palya. Ato lang ng itlugan, haaw. Daog na. Di ba nga ana lang kasayon ang kinabuhi diri sa kabukiran. Na di human na. Pila na lang nakabuok human na karon ho. Paspas kaayo. Ana lang. Sayon ra jud kay na jud paghiwa. Yun ana ra kadali maghiwa. Di ba? Kita ninyo na. Sandukon dayon na ibutang. Nya naapa. Napaspasan na nato kay pertigid na kong bisiha karon ba. Kay nanay manimba maabot na turong manimba ako pa ko kapang limpyo diring dapita wa pa ko kaluto susang paita o duli last na lang gyud na sige banati gyud banati daan ni gyud ingana ra man ako so akong buhaton ikahuman ako ana karon hapit na human na so akong buhaton kuhaon ko na ang kuan. Kuha ko sa uguan, bombay ug ahos. Akong hiwaon daan kay arong naanak ko'y ilamas. Kay arong magluto na lang dahil kuan na niya ako ng kuanan hugasan. So bombay na ug ahos. So magkuha ra ko dihag upat kalusok na ahos kay arong tipid pod. Arong napa ko'y magamit sa sunod, ingana ra. Upat ra kalusok akong gamiton diha panggisaan ng palya kaaw kay arong humot-humot na siya nya bombay usa ka buok daog na ato ra na dihang iduot ra tana ana ra man nakasayon ato nang panitan panitan tana dihang dapita salamat day kay langganang gihatag na gamay. Salamat kay tubig. Gitagaan ko sa akong banana. Giandaman daw ko niyag para hugas ana. So ato ning panitan kay ato ning hiwa-hiwaon karon diha hiwa-hiwaon tanan na diha ang ahos ug bombay so giandaman na sad kog asin kay ako na siyang kumutan karon. Diba? Ato na lang hiwaon ang bombay. Hiwaon ta na ang bombay. Yan, ara na maghiwa hinay-hinayon na nato. Diba? Di human na. Ang isa na pod kapikas ang ato ang hiwaon. Di human na. So atong buhaton ipadaplin lang sana nato ug ato ning imno ng ato ang kape. Di nakapangapi pa. Nahuman pa ang ako ang higihiwa na palya. Di nga na kasayon ang kinabuhi. Init biya po ni pait-pait ni akong kape kay Nescafe man ni wala may tissue kini lang atong sinina ato itrapo. Atong buhaton ihuwad ta na diha sa planggana kay ato nahang butang asin walang ka scoop
O ato na dihang kumutan kay arong walay pait kay si Inday Vlogs ganahan siya og palya kanang kumutan og asin kay di siya ganahan og pait. So para mawala ang iyang kapait ato lang nang kumuton. Mm, kumuton do daghan na kaayong duga nang gawas na iyang duga. Nadaghan na kay na niya. Ato na niyang kumuton. Kuy kumot ra na kay arong gawas iyang duga, mawaang iyang kapait. Igawas iyang duga, mawala ng iyang kapait. Kay kana diha ang kapait sa iyang duga. Na kumot-kumuton lang na padayon lang tag kumot-kumot yang dapita. Kumuton na nato, kumuton. So ato na ni karong pugaon. Diha di na nakita ninyo nang gawas na iyang duga. So ato na ning kumuton karon. Sige, magkumot na kog sugod. Na daghan kay mo gawas na duga. Ingana ra. Kumuton na sad na nato karong manggawas ng duga. Kay mo man nakadagpait. Kay ako pud sa una di man ko ganahan muka og palya kay paitan man lagi ko. Sumaw pud ni Inday Vlogs dili siya ganahan muka og palya ug dili kumutan og asin kay pait lagi kuno. So tinuod pud baya pait baya gid pod. Pero mo nang kumutan na nako aron makakaon si Inday Vlogs niya ako pud di mo ganahan gud pud og pait gud pud. So ato ning kumutan. Kumuton na gid ato di ba nang gawas ang mga tubig bisag wa nako tubige. Mo na iyang duga. Masuko na si Inday Vlogs kung magluto og palya na di na ko kumutan kay di daw siya kakaon kay pait gyud kaayo. So gikumutan na nako gikumutan. So humana na last na lang ni humana. So ato ni isuro diha sa akong baso kay humana ako pangapi. So akong buhaton ako na po na ibutang diha nya akong hugasan. Kay ako na po nang hugasan og tubig kay mao arong mawa tong iyang kapait ug kaparat kay kumutan biya nag-asin perting parata. Ako nang hugasan. Ako na sad nang pugaon. Na pugaan na po na nako. Kay kung di na nako hugasan perting parata. Ingon ana ra na kasayon magluto og palya na dili pait. Ato lang nang pugaan og asin. Ana lang na kasayon at di nahuman ako dihang dapita. So ako sa ning ilabay sa gawas. Mabalik lang ko karon. So ato na sad nang ihuwad og balik ug ato na sad ning tubigan kay ato na sad nang hugasan.